Welcome sa Palami Drama. Subscribe na. Oh yeah? Maka ana jud ta. Balik na po ta mga listeners. Ato na pong i-upload ato ang Palamay Drama Compilation Part 125. O akong balikon pagbalik pag istorya mga listeners no. Katong dili ganahan maminaw sa atong mga istorya o sa atong pag-intro vlog. Pwede ra i-fast forward niyo mga listeners dito ra sa atong drama. Kay kini atong pag-intro vlog wala ra 10 minutes no. Pwede ra niyo i-fast forward no. O magbasa dito no, katong last nga gi-upload na to nga part 124, atong basahon. Ang first comment si Delsam99, good morning Sir Idol, early man kay kag-upload. Ngon ani nga oras busy ko pero okay lang dalikit lang ko comment ug parayon paminaw. Sikreto with earpod. Salamat lingaw na pud ko paminaw, God bless you and family. Salamat jud kanimo Ma'am Delsam99 no nga sa imong kabisi diha o sa imong kabisi nagdalikyat jud kag comment sa ato ano. Kasagaran ko mag-upload man jud no hapon jud ko kasagaran mag-upload no nga wala man ko kadayon ato kaya nag-copyright man mao to nga nabuntagan jud na pagkaugma na nako na-upload no Dilsam99. O usman ako Dilsam99, salamat kayo sa imong kanunay nga pagsunod o pag-comment nimo pirmi, salamat jud kayo nga isa jud na basihan sa akong pag-intro vlog o amping-amping da sa imong trabaho dia sa Hong Kong. Si May Tasio, thank you sir, enjoy na pod me, no skip. Salamat kanimo May Tasio nga kanunay jud pud kano gapaminaw sa mga drama ug sa imong pag no skip, salamat jud kayo. Si Oscar Abaydog, salamat na sad sa sige upload idol, balag sige kuan, importante na drama. Kalingawan na idol, basta way skip idol, hantud human, review pa jud. Salamat to kanimo Oscar Abaydog sa imo ang kanunay nga pagsuporta o pagpaminaw sa atong mga drama, sa imong pagwalay skip, salamat jud kayo. Si Hisil Lumpra, nice, salamat kanimo Hisil Umpra. Ug si Joselito Salva, salamat idol, makadungog na pud tag baktin nga walay dunggan, ha. Believe kay ko ni Joselito no. Salamat kay kanimo dia Joselito Salva sa kanunay nimong pagpaminaw ug sa imong pag-comment, salamat kayo. Kadang comment ni Joselito, walay skip ug ads idol, mao na lang ni among kabalos nimo idol kay hago biya ang pag-compile. Salamat jud kanimo no Joselito Salva sa imong pagsabot. Ako na kay nagtabang sa kuha Joselito no sa imong pag-way skip pud no. Salamat jud kayo sa imong pagsabot. Salamat jud kayo. Katulong comment ni Joselito, musulod na pud ang mayor idol. Ha. Mao jud no, makalingaw kaayo tong isulod ang mayor. Si Alma Byron, thanks again idol. Salamat kanimo Alma Byron. Si Ma'am Balbina Tapalis, sir, thank you sa new upload. Amping kanunay, God bless you. Salamat jud kanimo Ma'am Balbina Tapalis no. Sa ako magpasalamat ko kang Balbina Tapalis sukad sa una wala jud ni mibiya sa ako ano na jud ni permi ga pamina gaan jud ni permi ga comment ug ga paminaw sa atong mga drama. O maski busy kay ni si Ma'am Balbina Tapalis, yatagan ga po niya panahon no maka-comment sa tuwa. Salamat kay sa imo Ma'am Balbina Tapalis, isa jud ka nga nakapadasig sa ako nga magpadayon ta. Ugos mo na ko Ma'am Balbina Tapalis, salamat kayo o amping-amping dia sa imong trabaho dia sa lain nasod. Si Jude Pulstico, katawa na mo sa nagdala og pusil idol oy, kay pusilon niya ang driver niya, kigikabit yung asawa niya, bayot man ay pod yung amo. Mao jud no, aligre kay itong last na to nga gi-upload. Nalingaw si Jude Pulstico. Usbo na ko Jude Pulstico. Salamat jud kay kanimo Jude Pulstico sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama. Si Virgilio Balanay, salamat sa idol, lingaw na sad sa new upload, lipay ug makatawa kaaning drama ha, ug way skip good idol. Salamat jud kay kanimo no Virgilio Balanay nga isa jud pud ka no nagsabot sa ako sa akong sitwasyon nga may nalang pud no makabawi ta sa atong mga hinaguan nga pag-edit. Daghan jud salamat sa imong pagwalay skip ad sa ako sa atong mga drama. Salamat jud kayo. Si Laura Candice, shout out idol, nice drama. Salamat diha kanimo Laura Candice, bago na tong komentor. Si Christopher Valdez, more palamay drama pa idol. Salamat sa pirming upload. Salamat pud kanimo no Christopher Valdez.
Si Cathy Bando, nice drama idol, very entertaining and super funny. Salamat kanimo Cathy Bando. Si Jody Primo, okay kayo idol, mawa jud among kalaay sa drama nimo. Salamat jud sa makalingaw kayo nga drama. Salamat jud no, pud no. Salawat kanimo Jody Primo sa imong kanunay pud nga pagsunod sa atong mga drama. Si Richard Isko, salamat kayo boss idol sa makalingaw nga drama. O mag-enjoy jud may paminaw sa imong palimay drama. Always may gasunod paminaw idol. Daghan kayong salamat sa sunod upload namon na pud among paabuton. Salamat kanimo no, Richard Isko sa imong kanunay nga pagpaminaw. Si Dayan Baler, thank you sir idol, nice jud kayo imong madrama, pirmi god mi makatawa. Mao jud no, kay kini atong drama makalingaw jud, makimuot jud no. Sugar Santos, lingaw kayo imong madrama idol, very funny, dili jud mapugngan namo ang katawa idol, mahimuot jud mi sa drama. Salamat kanimo diha no, Sugar Santos. Si Rumi Boy, salamat na sa idol sa pag-update permi sa mga drama, makalingaw kayo. Mingaw na day ko sa akong uyab idol nga si Chari, di jud ko mahimutang ug makatulog ug dili na ako madungog ang tingog sa akong uyab nga si Chari. Siya ra jud akong kalipay idol, bahala nag magbunok ang ulan ug magbaha basta akong gugma ni Chari wala gayud pagdubad. Grabe jud ang gugma ni Rumi Boy no, kang Chari no. Salamat kay kanimo da Rumi Boy no sa imong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama ug si imong amigo da nga si Nunsing. Si Analesti, salamat ka idol sa pirmi nimo pagmention sa akong pangalan nga nara ko pirmi ga support ug paminaw sa imong drama. Salamat pud no Analesti. Si Bobby Karel, thanks idol sa new upload, malingaw na sad among silingan ani kinatawa. Salamat kanimo diha no Bobby Karel. Ug mao ra to makasinas no tanan ka comment sa tuwa sa atong last nga gi-upload nga part 124 ug atong gibasa karon gapil ato sa pag-intro vlog sa part 125 ug ato nasugdan makasinas ato ang palimay drama compilation part 125. Ako si Arlene. Ingon, buutan man unta ko nga pagkababay, nganong permi man kong mabinuangan og laki. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga naku mahimong mahikalimtan. Salbahe siya. Sabi ko pa ang tinuod siya nahigugpan ako pero iraday kong giilan. Mga salbahe silang tanan nga mga lalaki. Mga salbahis. Ay, Arlene. Igo nas imong pagpunay hilak. Uy, wa ka na mahimo kay gilikayan ka na masimong kuyab. Ikaduha na kinikahigayon nga gibinuangan kog lalaki na. Di man unta kong iladog naong. Guwapa man unta ko niya buutan pero nga humain. Aw, mo na'y pagaingnon nga di malas ka lang yus laki. Apat ayo pagpakawas paglaom. May lalaki ra nga matuod nga mahigugman nimo. Tao maabot. Kahukom ko nay. Mubias ako din sa atong dapit. Larga kog Cebu City. Adto ko silang tiyo kulas. Adto sa ko dito mo istar nay. Sa? Unya? Imong trabaho dinis ato? Orang biyaan? Manangid lang ko sa among trabaho anay nga mobakasyon kog 2 ka semana. Apan kung makakita ko dito trabaho sa Cebu, to na lang ko dito na ya. Basik adto ko dito makakaplag og binuhat ka maogi akong mabana. Arlene. Natug na ang tanang mga pasahero. Pero kada pa sa kalalaki nga naatapad sa akong drag ining ibabaw. Nagpunay man na siya kilak. Sige pamahid sa iyang luha. Alo? Kihapyod lang niya katubangay. Nagkilak siya nga naghapyod sa iya ha. Ano ito? Anong iptataon kung yung mga dako kay Bunal? Ang babae nga maigo taon sa akong Bunal taon, makibuwag din ako, kaya gwantag na ako. Kalawar ko no? Kaya bliho na kung sipin ako, bebo. Ay, sis, naku ka gini mo. Uy, yun niya. Taas bag yung gaya niya. Puwa bag yung sobra na sa likod ako. Hala, iyang gipagawas ang iyaha o gigunitan. Kadako. Grabe kadako. Ilabihan kataas o puwa-puwa. Hala, lami agana o gay-ugayon. Lami ang tanaw.
Hala, iya ko nakita nga nagtanaw niya. Yes. Kita ko sa buha. Ito na ko tayo ha. Nakita di ka. Okay ra, uy. Imo gid na tanan? Hindi ko matapa di mo rin ha. Ha? Karong ko sa niya. Oo, ari lang. Wa man sa ko'y tapad. Niya sa pingon sa kong gihikaan na deck. Mao ba? Oh, day. Ito ko bahay na tao may buwag na ako. Human ako mahilabti sila. Kaya dili ko nila magwantag. Idak nila ko Okay ra man gud na kuit. Maagwanta naman ang sakit kuit. Hmm? Ang babae nga matuod nga may kukma mo agwantag sakit. Kana kay nibuwag sila nimo. Wa sila kukma nimo. Masa ito. Okay ra kayo nanig da ko na. Okay ra man gud na kuit. Kung mo gamit na ako ang akong uyab, kung parihaan nag imuha kadak-a, hunahon na lang nako nga nanganak. Oo, may pag... Ay, okay ra kayo nani. Asa di dapit niyo ang Cebu di ay pwede misita ko nimo. Ah? Oo ba, basta tinarong lang ang imo. Oo. Tagay ko mo sila number, be. Be, kaya to, hindi ka sa inyo. Asa ka dapita. Tagay ko mo sila number. Tinuod ka, tiyo. Pasudon ko ni mong trabaho sa dako nga tindahan sa syudad. Kay kun mauna, di na lang ko mabalik sa Bohol. Suod na kong higala ang tag-iya sa maong tindahan. Magkapasuod ko isip itindera. Basig anay ka na din ni Maminyo, o magkauyab ka hinoon. Mahinoon Salamat, tiyo. Gusto na gyud akong maminyo. Gikapoy na ko sa kinabuhi ining dagat, tiyo, eh. Gusto na gyud kong magminyo. Sige, karon na yun. Dadon tagas tindahan sa suod kong higala. Tuwa naman sa dito. Basta, nakinang to siya og tindera. Sige, tiyo. Dad ako karon dayon. Dad ako dito, tiyo. Ugma ka na yun makasugod og trabaho. Isip tindera sa dakong tindahan sa downtown. O, tiyo. Kanang tiyo. Kana pang inyong silingan gaginganlan og Berto. Mamisita ko no siya nako. Buutan na siya, tiyo. Uy! Buutan kayo na bata. O pareha mo na og pulos pakya sa gugma day. Basin siya ng lalaki nga para nimo. Mamisita ko no siya nako rong gabi, eh. Kung unsa gani, sugto nako siya. Sugto nako si Berto, tiyo. Salamat day ha, nga imo din ko gisugot. Pero mo prangka ko sulti nimo, ha. Di na baya ko virgin. Duha na ka lalaki nga niagi na ako. Mga lalaki nga salbahis. Human ko nila mahilapti. Ilara kong gipyaan. Kung mao na, managsama data nga pulos pakya sa gugma day. Kita gyud tingali ang gitaganas kay tasan nga magkadayon day. Kita gyud tingali. Niya na kita suod sa motel day. Day, Arlene. Arlene. Berto, uy. Masig human ko ni mo mahilapti imo kung likayan, ha? Di lagi day. Mahal ti ka. Dali, bi. Manghigda na tas kama, ha? Sige na, day. Dali. Basta mo na to. Di na ko virgin. Okay, rali ka na anak ko. Manghigda tas kama. Dali, day. Arlene. Labi mo day. Kanindot. Isa na ko'y babalik pero humot kayo. Nanganap. Agkag may nga kupis. Maghumot ako day. Atok na dito wason. Mao ka tuskik sa imo. Isag igo-igo na lang pero tuskik ka. Ito kong kulay mo day. Kani, stinayin. Labihan. Day. Di na ba day? Berto. At kulong tara ka. Kulong tara ko. Kalami. Kalami. Nagkabalik sila si Berto ang iyang uyab, tiyo. Iya kong gipuwagan. Pastil yan. Pagkadimalas ba ni mo sa gugma, Paita bayaan ni, uy. May mo cellphone, Tana mo, kisa nang tawag yan. Si Roger, mani. Ang lalaki nga ako nakaila dito sa parko. Siya ning nanawag ay. Busugan ako, Roger. Salamat, ha. Kira. Ako yan, may salamat mo. Kaya imo rin kang gisugot. Sa diyan nakita ka.
Kinatulog kay may pagtanaw man sa kunino. Promise ha, makamadlok na ko ha. Ang kita duro ka nila. Okay naman good na good. Kanindot ana ah. Ha? Sigaya na to. Gawas na ni store. Tuyet. Ate. Okay ra ka pa. Ito ni mundo ka. Wah. Katam isan. Padi mo ha. Ang bukaan niyo eh. Di man ni marang sa kong baba eh. Murag mag-isip man akong abil ani. Sagdi lang. Nindot yung mga bantag eh no. Di mag-isod. Dito ba no? Ang diretsyo na ta. Yes, okay. Abi. Oh, paghat mo mo. Oo. Nanitsit. Roger. Kasuod ta ni David. Nagayon. Agay. Patay ko ana. Agay kasakit. Pero agwang tahon. Yadahin na. Ikaw mahirap na kasakit. Pero agwang tahon ko gini kaya ko ni ka ko ni laban. Laban lang. Agay. Nagdaslan. Agay. Roger. Agay. Dog pahuway sa taha. Agay kasakitan. Agay kasakit. May payan sa dato. May payan sa lingin mo. Ni hangin. Pindot Sir. Tuan sa tanili. Ay, uy, ano tutuan mo na ni mo. Biga na. Unsa mo kayo. Sir, ay! Daanan ni Daanan. Ari be, ato na sinikuan be. Matatuan mo be. Ay kabaka, dinanibgan sa mga dilingon nato, nagtauro nato. Gahap. Agay kahuan. Agay mani. Agay. Yay, kan best. Nahilabtan gi ko ni Roger atong hikayuna. Og dito ko mibati og tumang kasakit. Mura kog nanganak, uy. Pero pag ending, gibiyaan na sa kong Roger. Malasa gid nako, uy. Haskang malasa gid nako sa natad sa gugma. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Jerry, ginaingon, mahal kong akong asawa. Kung ikaw ganahan ka na ako, o tilawan ti ka. Pero nung ka nga biyaan akong akong asawa. Mao ni nitabo sa akong kinabuhi nga di na ako mahimo nga mahikalimtan. Tay, oh, Tanyaw nga eh. Tanyaw silong. May bisita ka. minsan man tay. Si Lando ba tay? Ako ang amigo? Dili. Babae man niya. Sige. Babae? Siya ko niya Vinya. Uy, Vina. Vina! Nga naman kuno tay. Ang tuyo niya nako, ha? O siya pa. Magpatarog siya. Ha? Simple kayo. Paturjik di ko tayo, may asawa na taon ko. Si Maria mo asawa na unsa. Gigili pa. Ay, ibawa man na siya mga taga tuas Manila ang imong asawa. Mao nga, naningkamo siya na siya nga imong matudyakan. Sige. Sabat ya tayo. Gusto na kabinuang tayo. Siya minuang po niya ako eh. Ay, klaro ang iyang gibuhat eh. Nganong gusto man gina siya nga makishooting mo, bebe? Siya pa'y miangi din sa ato. Ang sama. Tay bag-o taon kong minyo tayo eh. Hapit ang gani may mamalin og puyo ni Miriam tay. Sa gipatukod na mong bay. Bida. Biga na be, kanaugo na ako ng bayhanay. Pagkauwan ni siya eh. Huwag siya laing laki nga nakitaan gawas na ako. Naunsam taon ka, Vina eh. Ikaw ni namisitag lalaki noon. Adlaw paging dako. Unya, minyo pag ko. Ambot uy, nabuang na tingali ko. Ha? May ba naman unta ko nga may asawa ka na pero ikaw gihapon ng akong gihuna-huna. Naamta si Lando nga akong amigo. Ibog ba kayo ni mo? Ako nino si Lando nga panguyaban ka ha? Ug sa dayon siya? Ayoko kitapil sa lain, uy. Huwag mo ko'y gusto ni Lando. Ikaw akong gusto, Jerry. Pero masawa na taon ko dayo. Minyo na ko. Naibaw ko. Apan, gusto lang ko nga maangkon ti ka bisan usa lang kahigayon, Jerry. Oh, Please. Vina, gikasubo o ginagawa ng Vina. Wa ko'y gusto ni mo. Wa, Vina. Jerry. Beda yun ni Vina eh. Ano anak gini mo siya nga may asawa naman ka? O gani. Mga na bay, panguyabi na bay. Aron, di na magsigig panghasol na ako. Mana ako pang yabi. Ha? Beda pero ako sugta. Ikaw ang gusto niya. Beda.
Nagduday no ko ba nga may awam ng imo ano. Ah. Pagawas ko no. Ato yung tanahon. May awam. Nakawabay na ibog ni mo. Pamilay ay. Ibiyang. Sultisan ako. Ibilan ni mo. Bay, sekreto na to niya. Doon na bitaw awam ning ako, bay. Ako asa ba? Doon ay awam pero puti. Hindi po. Yung awam, bay. Tingnan bay, ngin ako yung awam, bay. Mo ba? Aron mo to ka. Tanawa, tanawa. Kadiyot kaya ko ipagawas ang ako, tanawa. Puro itong mabayot ano ba? Tanawa lang, good. Eh. Ay, lagkabayot di ang tanaw sa ko. Tanaw ita sa ato. Tanawa tabi. Nasa to yung mong awam puti. Okay. Oo. Tanawa ang awam na, na. Oh! Uy, yala! Buhi ng awam mabay! Nakuha na oy! Sigam nung matani mo nakita sa ko, awam na ako eh. Wag mong kurating nakikita na yung mga naong pero ay mo naong ka nag-awam ni mo ba? Nakurat ko nang idakon ng mo mabay. Bidak ko yawan. Buha ba yun? Buro baktin nga wakatutoy. Bura ba, dunggan man tao ng ako sa imuhang baktin tanawon ba yan, tanawa? Sa, ang imuha, Debbie? Musli na. Kini ako, tanawa. Tanaw na to ng imuha, Bi. Dunggan lagi. Dunggan na sa baktin? Dunggan na sa baktin, tanawa. Daghang babae maibog na. Kaya bidatakuan ng mong awam sa baktin, no? Bida, no? Pero bay, Ano sa? ala na maibog sila na, bay. Basta di na ko ilisan ako ang asawa, oy. Di, good, bay, ilan to. Ay, salamat, day, kay nauli na gitahon ka. Kimingaw na ko ni mo. Dagbig ako sa kumikis ako. Parehas kita dong. Abi mo. Gahan, kay mga ulit tao dito sa ako trabahoan dong. Nanguyab na ako. Lo! Nagtuon man gud sila. Uy, nagagap ako. Inoon, gwapa kay ka siksiki ka. Hindi ka mailang minyo ka, day. Pero, abi ni ba, day, no? Basta sa diri, day, uy. Doon yung mga babae diri nga. May misita na ako. Akong gibasted, uy. Mao ba? Oo. Kinsa man na ha? Kada, usana na si Vina, good. Vina. Nayabag siya? Naibawan siya nga may asawa ka na. Nga mao ako. Karon ka mabayhana ka. Adtuon ako siya. O pakauwawan ko ng bayhana na. Adtuon ka sa ila, Jerry. Ayaw, day. Ayaw na lang, ha? Ayaw na lang siya kadtua dito, day. Ang importante, nga wa ko magpadaan niya. Oh, day, ikaw ba? Ikaw, ha? Wasag ka. Wa magpadaog laing lalaki dito sa Manila, day. Hala, iwa taon dong, uy. Sure, day, ha? Di gid ko magbinuang ni mo, no? Mapit gid ko. Makakabit pa lang hinoon ko og gamay. Ugaw-hugaw lang ko sa ako. Sige na. Di na lang ko muadto sa ilang vina. Pero kung magsigi ganin na siya og dot nimo, bugnoon ko gina siya ba? Ako na libog no, aday. Tanong ko tayo, magbugno. Lamit na Tana dong kay hagbay ra gyud kay kang mingaw. Pubo, day. Tana, Cherry. Hagbay ra kay kang mingaw ani. Sige, puntok. Kailangan dong kay ko ani. Sige pa. Maragit kog mabugat. Ay, sige takon. Mainat yun maayaw maam. Ayaw, isla pa. Ako na lang yak. Ay, lamit na kaayo. Sige, ayo ka. Karoon ka. Suta ka. Ay, paday ka na. Mau ba? Tuan sa Manila imong sawa? Bay. Nag-follow up mo ba sa siyang trabaho dito, God? Yay, karuwa na yung masawa ba? Muadton sa kanas bina, muadton sa inyo ha. Kaya kayo. Uy, buyag. Di good noong ko. Matubangan na niya, no? Di ko gusto nga makasako sa kasawa, bay. Dili, bay, Lando. Ay, sos. Ako pa rin mo, bay? Turja ka na. Oo. Full meaning ako niya, turja ka. Ulman ko lang mo. May na lang ba? Katuslubu ako siya ha. Yeah. Bungkag yun ang igo na si Muawat. Bailando. Unsa tiyo? Naanas sa Divina sa silong? Ay, lagi. Ambot ng babayhana, oy. Ang imo namang asawa ang panidan, kung mawa din, Halala, kanaoga to dito, Bida sa day. Tukar ba ning gana na ako ron? Birahan ko kaning babayan nagkausasa? Samantang ka,
Hinaya ni mo. Lakaw dito. Bira na. Igo na si imo. Takiam ka ng babayhan na ba? Iyo sila ha? Lakaw na. Birahe dito. Kanaogal dito sa silong. Tako kay hawan sa silong oh. At mo dito magbinirahay. Ikaw po kasi nina ba? Huwag mong gitidi ang ako. Ikay ka. Lamig ka na. Dali. Tuon ko niya. Malamig nga imong iunga ng mga boys. Ini. Karoon na. Bilan doon. May ipasod. Nahilaputan ginawa si Vina. Kung kumana itong hitabo wa naging kumutagad pa niya. Igor nga, mitilaw ko niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Narda, naingon. Kukog pagsali, yung kinikuha. Kay mga matay yun ta. Mao kinahitabo sa kinabuti na ko mahimong mahikalimot. Tay, nakakita ka ni Tansyong? Pasiyan katiguang ng tansong talaga. Pangitaon pa man mo. Ay, may nasagap ang kukong chismis, tay. Bahin ni Tansyong. Silingan man kunotang igat na kusog mo parayag-parayag ni Tansyong. Kisa mo ko no? Arlen, kanang igat kaayo. Wala kay pagsali sa imong bana na da. Ay, do na, tay, good. Kukog pagsalig ni Tansyong, tay. Pero unsa may ako mahimo kung ang batanong babae mo ay mag-una-una kang Tansyong. GROB ng bayhan na, tay. Wala, narangi mong bana ay. Nagpaingon din eh. Den ka, Tansyong. Dito eh. Den dito, ha. Huh, paningot ka man. Gikan kang ni Jerjer ni Arlen. Dako kaayo ba yun? Ba? Wala ka nakayan. Dako yun. Triple XL. Wow! Kabihi ko di ay! Yes, bayut bagatagbaw. Unya, taos pa cute. As in. Panindutan na ipasok! Usong buti ha! Ay, grabe sa job. Tagbaw yung kaya! Tagbaw ka! Basta. Talagi. Oh. Ako'y makasakop. May mamatay yun. Nardang putik sa lunangan! Kisa'y mamatay! Bisag kinsa ninyong duha. Unsa! Hi, Noy Tansyong. Asa ka pa ingon? Muli lang ko sa amo, Arlen. Yan naman. Sukay ko, Pi. Sa eskina naman ko, Noy. Sige, dali. Sakay. Iatut ka sa skin. Ay, thank you. Wait, sana yan. Sige. Okay. Gunit sa gahi day, Arlen. Ha? Asa man ini? Akin ni. Imong paa ka ni. Dili. Kanang gahi. Gini. Okay na, Noy. Okay. Day, buhiin na ng gahi day, Arlen. Pasiksikas na tasdaan. Masakyaw niya ko ni mo, ha? Sure. Sure, kit ka ayaw na Tansyong. Magsulti ta, Tansyong. Bahin sa unsaman, Narda. Ako ba? Dako kay ko pagsalig ni mo, Syong. Ay, cute nigob Kay basig mga matay mong duha, Syong. Si mga matay. Nakitaan man ko na mos bayot sa iskina. Miangka sa imong motor ang bigaon nga Arlen. Tinod? Tinuod na day, Narda. Gihatod naman ako siya sa eskina. Niya man. Nga naman. PWD din na siya. Nga, kadoon sa eskina, angay pa ni mong ihatod. Kanos alang ka na himong habal-habal driver, ha? Kanos alang? Pag! Paita sa asawa ba eh. Kung wa mi mo abot og 50 ang edad ba wa gid masilusa.
Ang sad siya magselos, bay. Oy. Kay batanon man si Arlene. Nga man nga wa man may relasyon anak bay. Karon wap pero hapit na. May magriyas ko ni mo bay. Babae diri, babae dito. Hala? Uy. May mahal, may barato. Ayaw na, bay, kay basig madunggan tas akong kasawa. Muna ayaw pug kong sumuga kay basig mapatyan ko sa kong asawa bay. Pero abi niyo bay no? Lami aking Arlene bay. Lami gyud na, bay. Lami gyud. Tay ba? Nakatilaw sa kaniya? Sige na, ay. Hoy! Lami gyud siya bay? Ha? Lami kayo. May kamudag pinabakyum. Unsay vacuum? Suwaye si Arlene. Aron makahibaw kag unsay vacuum. Kinsa na? Agoy, kalami pamatiyon. Kinsa na, oy? Tubak pa. Adi ko mo apli, bahala ka. Si Noy Tansyo ni mo, day Arlene. Abi ni. Dali. No, ikaw na. Ako ni. Kadiyot, Noy. Kay ablihati ka na yan. Dali samtang wa pa'y nakakita na ako. Ablihi day Arlene. Ang sabi niyo mong tuyo na ako ni Tansyong. Ang vacuum. Ikaw. Hala, ha? Ni Amici ka sa kong giabangan, no? Hala, ha, pantay ka. Mabugnuan gyud kang Ate Narda. Wa siya may baw nga ni anhi ko din ni mo. Way mo bugno nga. Way bugno nga mahitabo. Doon na di ay kitang duha ang magbugno ini. Ay, pila may bayad ni mo na. Ha? Depende kung pila ka oras ang imong gusto ni Tansyong. Kung duha lang ka oras, pila man. 2K? Mahala. Way hangyo. Animal. Waman din hisbay si Tansyong. Hain ka haay. Kulpaan ra ba ko da? Pangitaon ko nga kung banat eh. Man ko kabantay, may agiging imuha na anak. Nangamagay. Wa na siya sa amo pag abot na ko, tay. Basig may gipalit. Ang samayang paliton, pagkaon. Naghang stock nga kanunon sabay. Basig lang ang gusto niya kanya. Tay, murag doon na kay pasabot, anak Ay, da. wow, para kitawar ako. Sige na. Laos dito, basig makita niyo mo Tansyong. Maligo sa ko ni Tansyong, ha? Ay, hindi Arlene, aron ta madali ba? Ay, di anahan makiktorcha ka, way ligo. Mo ba? Sige, kaligo na lang dito ka. Oh, guniting akong kaalya ni Tansyong, oh. Nga naman ni Day. Itunol niya na ko ang towel kung mahuman ako kaligo. Dili naman ako sirahan ang door samtang maligo ko. Okay, ra? Baday, Arlene. Sige, Day. Kaligo na, Day. Okay. Diha lang ka ni Tansyong, ha? sige, Maligo sige. sa ko. Uy, baya, agsampot sa kanahan. Kahamis. Ay, kay natay, baya ni. Naginaminam naman kong nagsamot ini. Na. Oh! Patungod na sa shower. Hala, napasa ng iyang lawa. Wow. Kanindot ni... Ula. Naturuan siya na ako. Wow. Wow na lang kaadlaw. Kanindot niya puro. Barog pa kayong dugan. Kang Narda na hiwi naman to. Tansyong! Ay! Kaya sabon ako, be. Di ko kaabot sa kong buko-buko. Dali, Noy. Uy, sabunan ti ka, Day Arlene. Noy. Dali tayo, Noy. Ikutasan naman kong pinangita ni Tansyong. Wa man gyud ko makit. Ate Nards! Uy, gipungot ka man. Si Maninot mang ka, Ate Nards. Ilom, ha? Ayos ka. Ay, ang ita kong Tansyong. Kakita ka sa kong banayot? Ano kakita? Hain man. So, di ko bayot. Ay. Arlene, nisamot man ang
akong gana nga sayo-sayo kasamtag isa ko na imong lawas. Kinagdapitan, noy. Awa pa di masabon ni. Akong chucho. Uy, ang imong... Sige na, aron man ako kaligo. Asa ba ni akong chucho? Sige, ni sabunan. Kiniingalan. Parang gihapit pa man ni mo pagilok ang akong get, noy. Naabaya di akong gana, ang weakness. Sabuni. Sabuni ko, noy. Noy, di pa mahuman og kaligo. Di na magunta. Di lalim ng imong gipakuhat. Ipasabunan ni mo ang imong jutso. Nitan siya. Ipasod na naibigay. Niga na Ipasod na. Magbarog lang ta. Oo, binagay style lang tanoy. Sige na ipasod. Sige, di ako. Palami. Palami. Lamig ka tayo. Nitan siya. Nitan siya. Kaning kato, ha? Sinard? Imong asawa? Oo na! Iptanoy. Ipton nga nagtaroy pa man ni. Shuffle pa magkanoy kita. Kaya ba si mga paik na debe? Alala, hindi balat. Iwaso na ko ni. Uy, lami na kayo. Iwaso na ko ni. Adris, layo pa kayo na ako. Bahala na ako. Tug na po. Iwaso na ko ni. Paspas na yan. Huwag ka matik si asawa na eh. Bahala siya. Lumirura na. Lumirura. Lami na kayo. Pa kayo nga po, anak. Ay, Mana! Success! Yes! Murag irong buang nga akong bana nga nagpatong paghihapon ni Arlen nagiiphan ko na. Sus! Hapit gud ko makriminal. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Cindy, ginaingon, naluoy ko sa akong igsuon nga bayot kay gibuwagan sa uyab ug hapit magpakamatay. Apan igo na lang sa kaluoy kay ang uyab unsaon nga mangita magyud og tunay nga babay. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong pahikalimtan. Unsa? Ay lagi. Perting guulas imong manghod nga bayot. Uy, keng lalaki nga iyang gikapuyo, gusto naman ko nung makigbuwag niya. O na diha. Ngano nagbayot nga gwapo man unta taon ng manghura uy. Nalakaw, ato-atong manghod mo. Ami taon to. Kaya nagsigi tawag hilak. Na, ikaw lay ato dito uy. May date pero sa kong uyab nga si Jason. Ay di lagi ko ganahang magpakitaan ng manghod mo. Maglagot kung magtanawa ng animal nga bayot. Makigpuyo pag yung laki. Labaw naman sa kung di ko ganahan magpakita anak niya. Kaya basig makasulti ko og dili mao. Musamot lang unyang iyang uol. Ma, ato na ko uy. Kaya nagpaabot na nako akong uyap. Nganong kaday, uy. Kanina naman gikaday nga waiting-tingog. Sukad sa pagsakay nato ining taxi. Ay, naguna-una lang ko sa pumanghod ka bayot doon. Kay, pwerte ko nang hilak. Kay gusto man yung buwagan sa iyang uyap. Nah, anak ginaday. Mao ginay may tabo. Kanang iyang uyab, mangita ang ginagtunay nga babae. Mo na rason nga, wag gyud ko manguyab og bayot. Ay, kay, wala nang makinamot eh. Di ko anong bayot eh. Kana sa iyang uyap. Iya sa nga, gipuyo ang akong manghod. Mo nga nadutlan na lang akong manghod niya. Awa niya dabu-dabuhan ko manginagkasaba na lalakiha ba kung magtami. Basta gani, maghikugay na akong manghod. Pantay lang gina siya nako ba? Ay, nagununaan ang manghod ni mo eh. Kitang duha. Ang atong duha ba may atong nanaon nun? Di na ako gitukaran sa akong gana eh. Lamin na kay ihumol. Ayat
ang ako sa diri. Ah, mama. Kanina ra nagpangladok. Katupod na nakaayos imo do. Di ko po yun bayot. Wa, anong parkya sa imo? Kini o. Dumi. Ako sad, hindi sa ko manguya pagbuy. Kay way tumoy ang kong bebe kapag imo be. Kani. Katus kigani imo. Kani pa na. Libe. 69 ka. Arong. Kana. Kani, basta. Namiusap po na ning imo eh. Ang kabula. Akong lilipa po na. Ang kabula tapat sa imo. Kana. Taklagi day. Taklagi doon ako ka ex. Ay, kana. Kalami. Sana, Hindi pa na. Iyakan ko ning imo. Cindy. Utsa? Mauna na ang manghod mo sa taas ay akong giadto ganihas ilang gipuy-an siyang uyab. But unta nga magikog og pisi siyang liog, maghigot. Kay gusto nga magpakamaagis bitay spisi sod sa iyang kwarto. Nagtungtong nagbangko ang kanahan, naghigot spisi. Dos tumoy dito sa kisami. Samtang ang pikas tumoy, gihigot siyang liog. Ay gani kaya akong nabdan. Ginuo ko. Carlo, gusto na lang nga magpakamatay. Mauna, kung wa pa ko maabot, anhing na untang igsuon mo. Nag-uulagi in taon siya, kaya ang gikapuyo kuno, wa na mo uli sa ilang giabangan nga baay. Biga ni Pia, sakot ko ni Staas ni Manghura ni. Atuan ako siya, ma. Alaming akong kinabuyat ti Cindy. Kasi Martin, dili na ganahan ako. Gusto na siya nga. Mangguya magbay. Unya manguya, maghikog di ay ka. Namuang na ka. Mahal man kayo na ako si Martin, bete. Hintay ko niya kumbiyan. Ate Cindy. Mamatay. Kaya nga no, si Martin na bagoy lalaki sa kalibutan, ha? Nagana ko guraw iya bating nga lalaki. Si Martin na gano'n ka papitik sa ko kasi-kasing. Ay, Kada ko kayong yate. Ha? Sa nanak kong natilawang lalaki, si Martin ang kinadakon. hilog na ay. Madako ko magamay, mora ng lami. Nindot gindako tiyo eh. Awa niya. Katiyo ka gani og dako, pasakang sa imong uyab no. Gandinan ni mo sa Arnold. No. Dili ka ng butanga ang magkatay sa tao, Carlo. Gugma. Nakabati ka? Gugma. Kung ikaw, mas may pagbaglinaki na lang ka. Babae nga ako kasing-kasing tiyo eh. Babae o si Martin. Kung dili siya mo balik na ako, pagkamatay ka! Carlo! Unsa? Moto kasabay anang Martin, hangyoon ni mo siyang di buagan ng manghod ni mo. Oo, ma. Kaya nakasiguro man siya kung magpakamatay gid si Carlo. Kung dili makigbalik niya si Martin. Ay, may lang lagi og makabantay tas iyang mga lihok sa tanang higayon kay masabtak ta siya. Unya, katultuloy kasbayan ng Martin. Si Berto ay suod niya nga higala na si Martin. Magpatultol lang ko niya kung asa na ikita ng gihinganlan og Martin. Ano lang pagduol ni Martin, uy? Aron imong hangyoon. Kay di gina lagi kuno siya sa imong manghod nga bayot. Mangita na kuno na siya og kuan pure gyud nga babae. Ay, isuwaya lang gud na kong hangyo gud Berto. Sige na, Berto. Uy, tultuli ko sa bayan ng Martin. Sige na pa, Berto. Sige. Tara, magkuyog ta. Naroon si Martin sa ila. Tanan na Cindy. Dad-on ta kas ilang bahay ni Martin. Bye, Martin! Bye! Di magawa ni Carlos, Cindy! Gusto makisulti ni mo, bye! Oh, dahil mo dire. Saka mo dire, bay. Sige, pasulong ka na ni Martin sa ilang bahay. Lakaw na. Ikaw na lang lahos dito. Mudayon gid ko. Kay gusto kong makigsulti ng Martin. OMG! Hoy, pamurol ito Martin. Ay, kalain ba ni mo ay nag-brief na makadiha? Dahil Cindy, sama ni mo nga, kuhan ba, babae ba? May gusto na kong uyabon karon. Alam ko ganahan na yung manghod god. Hala, uy. Kabagal na yung mga tubangan, uy. Hala, kalain. Tanawa. Hoy! Kabayo! Hoy! Hala, hoy! Ano ko ta? Hoy!
Naghup ka ni mo brief. Uy! Kahadlok pa yatan ana, uy. Sige din, uli na ka din, uy. Ayasa. Kadiyotsa. Martin! Kadiyotsa. Martin, uy! Gusto ko tilaw babae. Hindi na ko ganahagba day. Gusto ko Martin, ilaw yun. Martin, may uyap na ko. Ayaw, Martin. Alam niya, adi ani kinyo day. Kaya pa ko katilaw ani. Ayaw, uy. Nainit. Ilo, Hala, uy, uy. Papa ni matiwas ko po. Hubo na ang panty. Kana, ano. Wow. Hindi na ko ganahan, anak eh. Hindi ko ganahan, papa. Yun, ano ba? Kani ako. Di ba? Kani akong gusto. Hindi mo sa katilbi. Ada. Kini. Kaniyot, ha? Kani, day. Inaya. Wow. Wow. Ay, ano sa ito? Init ka hulog ni kayo. Cindy. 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 Human ko magkatilaw sa kang Martin, higi na ko pakuan niya. Pasagdan lang na ako nga akong manghud nga sige og hilak ko eh. Kay di naman ko makaaway ni Martin, naigaan naman ko niya. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Idi. Ginaingon, di gyud maayo nga mga bita. Ang atong asawa kung mubaws og pangabit, di ta makasudya niya. Kay kita may naguna-una nga kasata. Mao kini nitabo sa akong kinabuhi nga di gyud nako mahimo nga mahikalimtan. Mulakaw ko, day Marian. Asa mga dong? Ato ko kadali sa buwangan. Mamusta ko og tarik. Aw, mao ba? Sige dong. Panali dito ka. Walang siya masayod. To asikaw perto sa gawas. Akong gipaatang kung magkawas bagit siya. Tanawon ko kung tinuod bagit nga manari siyag manok. Ako din rin gustong magpalabok. Mura lang siya kwa. Masayran ko kani nga laing bapay ang iyang gikatari. Mupaus git ko nimong ideya ka. Manong sa kuktari og laing sunoy nga labaw pa nimo kakusog mo labok. Lakaw ka, Dibilit? Oo, dong, balik na dayon ko. Sige, hadiya na ka. Bye. Di na dali pa. Abi ka niya agwa ko mahibaw nga kabit siya. Nanggapit siya. Ubada ni Marian ang iyang kakabit. Si Idi. Pero di ko bawas. Di ko patagdaw. No, Bilin. Pero mabawas ko sa inyong gibuhat ako. Mabawas ko. Unsa? Ang imong asawang gikabit sa kumbana? Oday. Si Idi ang imong bana may kabit sa kong asawa. Nahibaw naman di ka ini. Wa ka lang muhimo og aksyon ha? Wa di mo kulatahang imong asawa? Kung kulata niya, di na ako matsahan ako kamot sa pagdapat sa babaeng mahugaw ni. Panmubawas ko. Mga bitsan ko. Pero murag kuwang ko sa pagtuod ha. Nga si Bilan ang imong asawa mo ikabit ni Adi. To sikaw perto. Akong gipasunod ni Adi nga milakaw. Paaboton ko lang to siya. Pabalik. Sus, klaro kayo nagtagay ron itong duwas lawas nung kalipay ron. Basta mo bawas ko? Bawas ko, Marian. Mga bitsan ko! Kung ang imo mang asawang gikabit ni Adi, buang si Adi. Yatis ra. Kuwapa na ko ah. Unya adto siya atong imong asawa nga mas lami pa man ko sa imong asawa. Ang akong asawa sumul bisag bugdo tong iya kay ang imo. Sige, Adi. Lamian mo mo ang tila. Ay, sige. Sige ko hindi. Osh. Dali. Ako na sa lollipop sa imo, B. Sige. Adi. Kailangan juga ni makikisang dili ka ni tantong dako. Kay, huwag ka magkausa. Ang lamig ka. Sige. Lamihan mo na ang lollipop ko eh.
Bilin. Hinuod yun ang gisulti ni Craig. Ang iyang asaw ni kabit sa kumbana. Oh, ako gisilang nga. Nagsakay taxi, uy. Pagkabila sa motel, ako din silang gibidyuhan. Labing kay silang nag-agbayay nga nanood sa motel. Og si Eddie, samtang nag-agbay ni Belen. Ang usa niya gagamot nagsigig ko, subos ni Belen. Nagpatara lang ang inahak ay giganahan sa... Nga, karon nga, nasuta na nimo nga, may kabit ang imo ba na, be? Sa manigaw? O si Belin, nga, ato ra siyang siling, ang iyang gikabit. Kung siya hunahuna mo, ha? Di ko musya niya. Pero mo pause ko. Mga bitsad ko, Berto. Mga bit ko. Anong gitutukan mo ko ni mo maayo, gaw? Ha? Ano? Kinahanglang mga bitsad ko, Berto. Unya? Ngano ako may imong gitutukan, maayo, ha? Igagaw ta ba yun, igagaw ta. Ay lang, unaya. Ayaw lang taon, kilatan ta. Sabadya, oy. Kumangon nagparinti, oy. Oh, lagi. Kainong kog imos kung ano da. Kabiton. Pero oy, susuon ta hinuon ka. Gaagaw ko ta. Gaw. Na si Craig nga panang pilinpi. Magkita mig usa ka dapit. Kay siyang himuon kong kabit. Kung Marian. So, kuy himuon ni kabit. Aron ko na mga kabaos mo sa inyong mga pares. Kinabitay. Di makinabitay sa kuno mundo, ha? Sige, sige. Bit-kabit ko. Malami man sa Marian kay sa akong asawa. Sige, Berto. Nas Marian, kami sa'yo magkabit-kabit. Kami. Inasya bay. Asa nam ka, Marian? Malakaw ko. Kore kahibaw. Oh, oo, lagi. Mulakaw ka. Pero asa man ka? Kung mulakaw ko, manangin magiging mo nga mulakaw ko. Ikaw, asa mo ka? Ahaw, mulakaw sa lagi ko. Pero dili ko manari. Pero usa ka sunoy ang akong pakikitaan. Ipatuhak ko ning ako. Uy! Diha ka na. Lo! Marian! Murag lae magtuno itong iyang sinultihan da. Sundan ako eh. Ibawas kag pangabit ang akong asawa. Naibaw na tingali siya nga may kabit ko. O gusto siyang mubaws. Sundan ko siya. Ni anak ko ining maampay-payon nga giingon ni Berto. Nga anhi may mag-abot ni Craig. Torang payag ay dito sa may pagatatan. Mo nang payag nga mag-abot ni Craig. Tuan natin nga siya dito magpaab na ko dito sa payag. Salamat na, niya ka. Wow! Di kay ka ready da. Na-brief na lang ka. Oh, akong gipaduwa-duwaan ni sa gukoy ganina. Di ay, Pagpaak, may kiwa kaya si. Pabilin na diha. Bugduha ko tayo na. Ha? Gaya na ay. Ganun ka? Le. Buo na to. Una mo ikaw ko. Ikaw? Buo na ko Ikaw, pagubo. Pagubo daan. Paguban ta ka ko na. Okay. Lami. Manulis. Kung kamalis kang Eddie. Nawa ko. Sige. Naya, day. Hutda ka na. Sama na. Makita ta. Dali na yun. Dali. Ano nga pinunta sa akong asawa? Mas lami man ka sa akong asawa. Sige pa, Greg. Baby, ako'y try mo. Sige. Ako sa nibag mo sa imo. Sa imo eh. Guys. Sama na! Diyon naman yan! Imong kabit ang bala ni Belon! Huwag ikaw sa kay Greg!
Ay, Naman din, no. bana ni mo. Pasadya sa amin diri kung mahuman na ha. Kita ka nang gikuot sa akong sa ilawom sa unlan do. Arawa do, pistola ni. Doon di ba pusiloti ka? Tiwaso sa nila mo! Pistola ka? Oh! Edi. Dong, pauli sa dito ka. Magtiwas sa mi. Pagturchak lang sa mong bilin ka. Ya, tawa ba? Sige na, magtiwas sa mi. Lami pa maninimo mo da. Uy. Ay, tiwas sa lagi na na. Pag-reg. Yun. Shit! God! Wala diha! Uy! Pusit ko! Sige, go! Wa ko makahimog pakgang sa ilang gibuhat ni Greg o kong asawa. Kay doon na may gigunitan nga pistola si Greg. Dugay na din sila nga nibaho nga kabit na akong asawa ni Greg. Mao nga nibaho silang duha. Mibiya na lang ko. Ako'y nauaw nga nagtanaw sa akong asawa og si Greg nga nagdako na pagayo. Mibiya na lang ko. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Cheryl. Ginaingon, if you don't succeed, try and try again. Mao kini ang nahitabo sa akong kinabuhi. Di na ko mahimong mahikalimtan. Kadiyot lang. Isa ba nang nagdali man na, oy? Ngano? Nang. Tuwa dayon si Cheryl sa ilang bahay. Unsa? Kaya naman? Kaaway sila sa iyang bana. Dali si Cheryl lang, basig maaptan pa din mong buhi. Unsa? Shota, kung anak. Ano, Virgilio, sakit kayo! Niyang suko-suko. Ayaw di mong kapachir-chir. May lain at... Adik ka na ko! Hoy! Di na pakta na sa ganyan ng akong anak! Ay, pinirmahan ka na bayas barangay hall! Hangin na ka mo sa dapat sa akong anak! Way kanahaning imong anak Cheryl. Way lami! Lami kay siyang romansaho. Dili kay siyang virgin. Mga ni amang ka! Ni ako, aron di ka mapatyan na ning mga adik-adik! Adik! Ikaw! Hindi naman natin natutuwa. Ikaw! Amon! Ikay adik! Mas! Ipapriso ta kang animala ka! Dinhi nag-akay mo adto kong chief warren nga barangay chief tanon mo anhi siya kauban ako o ang mga mo'y mudani mo paingos presohan! Sa pa din sa uyab siguro mo Chief Warren. Sa? Oo. Ato ba rin ikaw palagi Unsa man? Siya'y laki sa imong anak! Ang nayabas! Hilom adik! Sige ingong adik buka ka. Virgilio! Animal ka! Napati ka akong inahan! Napati ko! Kailan, mama! Hindi ko ganahan. Virgilio! Virgilio! Ayun kayo. Di na ako sumpah. Di ba sila? Unsa man? Pasensya ko, ha? Hindi na kayo kay Senyor hindi sila ka! Nakas ka ba? Oy! Saan na si Melilayo? Sige lang ipangulatan, ha? Sige ka na ko! Sal! Beda, o! Kapkapay mo ko ninyo, ha? Bakit? Di lang ebidensya. Doon na isyabo, tayang busat. Animal! Sakpan ko, pre! Maayong gabi, ma. Paamin ako, ma. Oh. May kauban mo lagi ka, Cheryl? Ay, siya si Janicia, ma. Lain na sad? Mura ko may gusto na ko ang imong mama. Desiree, Ay, pag-uhan lang nas, mama. maglain na po yun eh. Dito mo tipon din eh. Ay, sige, ikaw ko, Janicia. Naunsa ka man, Cheryl? Wa ka mo tagam sa una ni mong ka-live-in nga si Virgilio? Lahi si Janicia kang Virgilio, ma. Unsay nakalahi nila? Buotan si Janicia, ma. Bisyo. Nasuhito na di ka ng tawanan. Mao man ako naobserbahan niya, ma. O siya mga Cheryl? Huwag mga maglungag. Magka nagbilin og kwarta. Nila ra magkagdiritso kanina paingos imong trabaho. Unya, dili ka maglungag. Dili ka mangitag pagi.
Pistiya ba niya eh? Junior, Uy, lamig ning partipo na ka. sorry na kuwid. Tabi! Oh, Tawa dia! Bas na, matugmok ng naungos kumo ko. Junior, parehas sa daay mo kadad si Verhin. Ay! Lagi sigutin una ni mo laki! Huwag magkakap! Oh! Ha? Sa sunod ha! Aron dili ko sa kung kumo inikabot na kong kikas trabaho. May makao na ka! Pisti ka! Wala ko makasabot sa kong kinabuhi. Ganang mapunta magkong lalaki na patan lang ko. Ganang sama ko makataghamdam og kalipay. Ginoo, sabay akong sa kinabuhat. Ngayon mo magugingon, Iri. Ako, may mong gitampit, ha? Noon sa mga taon, kaya panguntahan na ang Ginoo ka. Sama ka. Ikaw mismo, kamaunta kang mamili sa laki. Pili ka, jumbagon. Sakto ka, skuan ba? Mudra bells ba? Wa ba di ay kamutagam ni Berhelio, nga lagom kay Riri, lagom kay Dexto, noon sa mga ka. Ambot na sa nga nung dalit na kay kong mailan sa mga lalaki ba yun? Ay, mao ka. Kung doon na gani lalaking muyab ni mo, nahuna din ni mo, ang imong past nga love life kung nindot ba, unaw-naon ani mo maayo. Purbida, wapod kay pili, muhala lang po dayon ka. Pero this time bayot di na ko. O di na ka, ha? Di na ka mundang og pakulata, day? Biyaan na ako sa judisyoy. Ha, mabuhat ka na ni mo. Buhat dayon. Buhatan mo ba eh? Aron dili na ka mag-make up. Ug ang imong mata, di nabutangan ni mo eyeshadow, ha? Dugay kay matang-tang eyeshadow mo. Ano na da kag bag, Cheryl? Sa kapayon? Mubiya na ko inimbay, Junisyo. Siya? Magbuwag na ta. Gikapoy na ko sa kong kinabuhi nga pila ko makatilaw og bun og kutob sa mga lalaking malambigit sa kong kinabuhi. Layas! Wa ako mahangon ni mo eh. Hilas ni mo ha? Mura magkagbirhen nga akong ikatipon? Unsa bay ka? Luod ka oy! Ha! Mura magkagbirhen nga akong ikatipon? Luod ka oy! Bulan ni kang buang nga ka! Layas! Pakpak, pakpak. Ha? Nabuhay din mo, girl, ha? Biya na gyud kasi mong Junisio. Nice ka, girl. Ay mo mamuta na? Oh, oy, hala. Mature na siya, bro. Bata siya tingog. Ora, sir, ha? Actually, mature na siya ba, bro? Mature na siya, bro. Mature gyapon kay no. Hilog na pa yun, uy. Unsa may imong ipangutana, sir? Ako rin si Roberto. Nangita kog kaabangan din bisag kwarto lang. Doon ako nahibawan. Naa, sir. Nagagbuslot sa kwarto. Asa man yun? Sa inyo, day, da. Di ba tulong itong kwarto sa inyong bahay, ha? Ato lang siya pabanga dito. Pasensya na ka, Sir Robert, ha, nga wa pa ni namo mapalimpyo, he. Okay lang, ma'am. Palimpyuhan lang na ako niya. May kaila mo nga mulimpyo din kay ako lang suhulan. Ay, ako na lang, sir. Ako na limpyo sa kwarto nga imong apangan. Karon sa mga kababalhin din, sir. Bisag ugma, kana kon mahimo. Biyudo na ko, Cheryl. Dugay nang namatay nga akong asawa, pero ang akong pagbati, nabuhi diyang nakita ko ikaw. Sir Roberto. Roberto na lang. Ay lang pag-share na ako. Ikaw, Cheryl, minyo na ka? Nakaagi ko og duha ka lalaki. Live-in lang, wa makasal. Nitagam ko sa mga lalaki. Silang duha pulas man mo dapat nako. Pero milang kong maigusbunog. O, di na ko mangitag laki pa. Nganong di man mo hatagan og chance ang lalaki nga tinuoray nga nahigugma nimo. Ha? Kinsa man? Ako, Cheryl. Cheryl, asa na ni mo dad-an ang linat ang baka? Sa kwarto ni Roberto, ma. Iya mo kong gihatagan ang kwarta aron ipaluto kining linat ang baka. Cheryl? Buotan si Roberto, ma. Kalami. Di paningod kog mayo nga nagkakaon sa init og data nga baka. May kang mutimpla, Cheryl. Ang ngayon gid kang himuong asawa. Salamat. Sige, Robert, ha. O man na magkakaon. Ako, ibalik ko na ning panaksan. Ayaw na pagbiya. Ba't may kakakos ka ni
Higda, Cheryl. Higda. Suwi lang ko, Cheryl. Suwi ko. Cheryl, di lagi kasakitan. Palamian, teka. Hinayon na lang. Hinayon ka ng lamian ka. Di ka basta na. Niya ako ng isoda. Hinayon na ako. Kaya di mo makasudog lang. Ini ang pagpamis sa bahay. Nami, sa ini. Abot gyud ang lalaki nga para nako. Roberto. Bisag 60 years old na siya pero fighter man uy. Ug labaw sa tanan dili hingulata. Maayo kay mudag palami nako. Sana nakaingon ko nga siya na. Salamat sa inyong mga suporta sa pagpaminaw sa atong palimiay drama. Ug mao kini ang atong sunod nga drama. Ako si Lorena, ginaingon, ayaw kawili sa usa ka higala nga usa ka traidor sama sa usa ka bitin. Nga bisag ipakaon mo na apilon pagkaon ang imong siko. Makini ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Besh, Jerry, okay na ka rin? What, besh? Kay magsakay man ko. Wala no, karon sa lang ka na himong komedyante. Hagbay ra. Kasi nagtudlo ni mo nga mga medya. Kisa pa, hindi ang imong jowa, si Arnel. Day, sure? Kusog baya mga medya ng imong uyab, day. Makakatawa jud ka. Do siya sense of humor. Ganahan ko sa lalaki nga ingon ni Ana, day. May pamahal kay magsige pa mong istorya. Kamu di ay? Tagsara? Hala, pini mo. Katong nakakita mi sa ka-party, nag-abot mi. O kay kamerang man nagkaila sa maong party, kami mo ay nagsigi og tabi. Nalingaw kay ko niya as in. Mao ba? Kung kami ang mag-atubang ni Arnel, di lagi siya mangumidya. Serious lagi na siya. Basig lainan pa siyang mangumidya ni mo. Kay tingali, dili ka mo katawa siyang kumidya. Oh, mao ka ha, Angeline? Lorena, kisa gyud tinga ang simuyab. Arnel, tiyo nga naman. Rog siyam to ako nakita sa seafood restaurant kadunay ikaw bang babae? Nakaila ka sa babae, tiyo. Kabiyar ko na ang sa babae. Murag magatuan sa inyo. Ako tong amiga, tiyo, si Angeli. Pution, mabuog-buhok mo. Mao na. Si Angeli tingali ko, tiyo. Akong besh. Sige ha, matrabaho na ko, tiyo. Sige day. O kayong palabig salig sa imong uyab, ha? No, kalain. Nga ko daw nakasulti mas tiyo ato. Doon na ka siya nakita nga dili maayo. Pangutan ulit ako sa Arnel. O katong nakita sa imong uyuan, Lorena? Uy, masip susama lang akong barog, uy. Masulti ni tiyo, good. Moto nang utana siya kinsingan sa kong uyab. Lorena, naibaw manggit ka nga di ko ganahan og seafood sigod. Sumagod, no batag seafood restaurant nga kitang duhara. Wa, di ba? Kaya ganahan mo kaon na ng seafood. Basig na sayop lang gito si tiyo. Mao ni akong gisulti nimo nga basig parehas lang akong barog ba ang nyan. Karoon lang ka mahadlok ang masaktan tagduhan ni Lorena, Arnel. Sige na nun tagkuyog-kuyog. Di lang ko gusto nga magkaaway mi niya ba. Oh, come on, Arnel. Dili magduda na tong duha si Lorena. Kaya naibaw siya nga BFF ming duha. Lika lang tas kasamok, Angeli. Now I know. Mahadlok kang Lorena. Huh? Pananglit. Moabot ang hikayo na. Kisa may imong pilion, ha? Ako si Lorena. Si Lorena kay siya man ang una sa akong kinabuhi. Unya ako? Ni-insert ra makasamong relasyon ni Lorena. Nga sa ato pa. Second choice lang di ay ko. Mao ba, Arnel? Asa ta paingon, sir? Sa mabugnang dapit ni Busing. Nasang dapita, daghan ra ba ng bugnaw dapit? Sa unahan na lang, Busing. Sige, sir.
Oh, Okay. niya nitas bugnaw dapit, sir. Oh, Sige, pag-enjoy mong duha, ma'am, sir. okay. Niyang bayad daw. Keep the change. Maugin mo mga taxi driver, chismoso na. Nauna, Angeli. Tara. Sir, good luck ninyong duha. Dali na pa, manood na ta. Excited ako. Makabuang ka ba yan, anak? Buang ko. Naningan naman niya. Undang ng tagot-tagot na ito kibuhat. Tungkol kay kaslo na ni si Lorena. Ano man ay kaslo na naman. Basta, hindi ko gustong samok pa. So, kasala mo. Natamanood sa mapugnaw dahil. Abawon ti kang demonyak. Sige, demonyo. Pagbawa ko. Abawon ta ka demonyak. Kalabi. Ano ba niya? Udayon kagid pagpakasal kang Arnel, anak. Opa. Bisan pa man sa gisulti ni Tio ni mo nga nakasakay si Arnel ang iyang BFF kunuhay nga si Angeli. Ha? O nanood kinig mo ten? Pa. Anak, dili ka bogo ha. Ayaw pagpakasal kang Arnel. Nakahimo mga ni sa pagsurikbot sa iyong BFF nga si Angeli. Nga wa pa mo makasal, unsa na ka kung mamahimo na siyang imong bana? Huna na pag-ayo, Lorena. Kinahanglan dili ka masayop sa imong desisyon, ha? Kay basin bayag magbasol ka. Abi mo, ang kaminyoon dili sama sa init nga kanon, nga kung ihungit mo kini, mahimo ni mong iluwa. Huna na kini pag-ayo, anak. Aron dili ka magbasol sa iyong kaminyoon uban kang Arnel. Hi, Besh! Next week ng inyong kasal ni Arnold, di ba? Excited na ka, Besh? Agay! Oh, Besh! Nanikisagpa man ko ni mo! It really hurts! Ayaw kong ilara sa imong pa-innocent effect, ha? Ay, naku, tawag kag, besh. Besh, nga naman! Gitnan talaga nga ayaw ko sang pita o besh! Wa malimbawt imong balhibo kung mungpit ka na ko, besh, ha, Angeli? Besh time pa. Nga nung... Usa man, usbad kag sagpa! Time pa. Nga naman ni! Usmay ako sa... Ay, dur ka! Bitin! O nga nung nabitin man ko? May nimong mudag drama sa? Bida kontra bida imong role. Ang ngayon kay kang demonyoha ka! Lorena? Kana! Nindot pa mation nga wa na bati nga besh. Kay wa na ko'y besh nga maong ikaw, Angeli. Traitor ka, bitin ka. O kung doon na pa'y laing term, maunang akong gamiton, animong animala ka. Nahibaw kang kasluno naming duha ni Arnel. Ano ni patol mo kaniya? Nga no sige mamug-uban sa motel, ha? Nahibaw lagi ka, Besh. Gisultihan ka ni Arnel? Dili sa nisulti na ko. Ang taxi driver nga inyong gisakyan kay nagpahatod mong duha sa motel. Oh my gosh. Kachismoso gid sa mga driver. Uy, shit siya. Pataka lang siya tsabi. Nanakay mig taxi pero wa may matod ni Arnel's motel, no? Dito may magpahatod sa mall. Ug namakak ang taxi driver. Yes, namakak siya. Kung makakita ko niya ako, gid siya sa paon, balibalihon ko siya tamparos. Sakit? Sakit ba? Dito ka na imong luha. Sorry, Besh. Sorry? Ingon lang anak ka sayon? Human sa imong pagtraidor na sorry lang? Wa ninyo hunahunaan, Arnel, unsa ka sakit ni budian, ha? Sakit kay ni para nako. Sakit kaayo. Please, Lorena. Andam na ang tanan alang sa itong kasal. Pasaylo namin ni Angeli. Huwag kasal nga mahitabo, Arnel. Unya, ang nagasto na ko sa atong kasal. Ang catering services, ang lechon package. Ipakaon ang tanan ni Angeli. Ipahurot niyag kaon ang chicken cordon bleu. Ipakaon niya. Usa? Uy! Hawa sa katubangan, Arnel. Aron di ka masagpaan. Lorena! Pahawa ma! Di ka makahatag na mong pasaylo? Di na. Oh, unsa na? Ha? Arnel! Unsa naman do?
resulta ng iyong pagsurikbot sa BFF sa akong pagmangkon. Uy! Ikaw ditong taxi driver nga mo nasakyan? Sos, kaluoy, ginoo ako tao to. Maayaw na lang nagpamugos ng imong gugma ug magpakasal ka sa akong pagmangkon, ha? Gisurikbot ni mo sa Angeli. Ayaw pabagas imong naong, do! Mao to mga listeners no, atong Palamay Drama Compilation Part 125 ginhawat na nalingaw mo mga listeners sa atong drama nga gi-upload karon sa Part 125. O kusbon na ako pagpasalamatan katong tanan ga comment sa ko. Salamat jud kaayo sa iyong kanunay nga pag-comment nga mao jud ako nabasihan sa atong pag-intro vlog. Ug tanan ako mga listeners, salamat jud kaayo. Ug ako din pasalamatan ug isa taawat no, tanan ga comment sa kuha. To i-shout out na to si Dilsam99, shout out mo dia ma'am Dilsam99 dia sa Hong Kong. Si Mita Sios, shout out mo dia. Oscar Abedog, shout out mo dia Oscar Abedog dia sa Grahe Karkar Cebu. Si Hisel Umpra, shout out dia. Si Joselito Salva, shout out dia ni mo dia Joselito Salva. Si Alma Byron, shout out po ni mo dia Alma Byron. Ako po di shout out si Ma'am Balbina Tapalis, shout out ni mo dia ma'am. Si Jude Plistico, shout out mo dia Jude Plistico dia sa Bohol, shout out niya. Si Virgilio Balanay, shout out dia Virgilio Balanay dia sa Surigao Sur. Mayong pagpaminaw niyo dia sa Surigao Sur. Si Laura Candice, shout out dia. Si Christopher Valdez, shout out po dia Christopher Valdez. Shout out po nako si Cathy Bando. Si Judy Primo, shout out dia. Si Richard Isco, shout out. Si Dayan Baler, shout out po dia Dayan Baler. Si Sugar Santos, shout out po dia Sugar Santos. Og si Romy Boy, shout out dia Romy Boy. Kulba kaning gugma ni Romy Boy no kung isa iyang uyab nga si Chari. Shout out mo dia Romy Boy ug sa imong uyab nga si Chari ug labi na sa imong amigo dia nga si Munsing. Ana mo karon sa buki dia no. Si Analysti, shout out po dia. Si Bobby Carrel, shout out. Bago na itong listeners no, tanan ga comment sa to atong gi-shout out karon pang part 125 o atang-atangin na pod mga listeners no, ato ang part 126 maginahinay na po tag-edit mga listeners no, makaabot lang siya 1 hour mga listeners ako din i-upload no. O usbon ako pagpasalamatan katong tanan ga comment sa kuha, salamat no pag-usab ug labi na sa ato ang mga listanan mga listeners, salamat jud kaayo sa iyong kanunay nga pagpaminaw sa atong mga drama gina-upload no. Salamat jud kaayo labi na sa atong mga OFW naminaw gyapon karon. Amping-amping no sa iyong trabaho no sa laing nasod. Maski layo sa pamilya naning kamot in taon atong mga kabayan no. Amping-amping mo diha sa iyong trabaho. O mao na to mga listeners no. Usbon ako, salamat jud kayo sa iyong pirming pagsunod o pagpaminaw sa atong mga drama.